hakbang sa pagbasa. Mga bata, handa na ba kayong magbasa? Kung gayon, simulan na natin. A, E, I, O, U. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Ba, be, bi, bo, bu. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Ka, ke, ki, ko, ku. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay! Da, de, di, do, du. Ulitin nyo nga. Magaling! Ga, ge, gi, go, gu. Ulitin nyo nga. Ha, he, hi, ho, hu. Ulitin nyo nga. Magaling! La, le, li, lo, lu. Ulitin nyo nga. Ma, me, mi, mo, mu. Ulitin nyo nga mga bata. Na, ne, ni, no, nu. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay! Nga, nge, ni, ngo, ngu. Ulitin nyo nga mga bata. Pa, pe, pi, po, pu. Kayo naman mga bata. Magaling! Ra, re, ri, ro,
Ulitin niyo nga mga bata. Sa, se, si, so, su. Ulitin niyo nga mga bata. Ta, te, ti, to, tu. Kayo naman mga bata. Mahusay. Wa, we, wi, wo, wu. Kayo naman mga bata. Magaling. Ya, ye, yi, yo, yu. Kayo naman mga bata. Magaling. Ang galing nyo mga bata. Nakita tayo muli sa susunod nating aralin.